Nahuman na gyud. 3 ka gabi, 3 ka adlaw na kong hinimo ani. Oh. Bay! Grabe bay. Nagpaspas gid ko ari bay. Kay tungod kay imo maka kung imong singer kay paminaw na ko. Grabe naman imong pag-asinso aning imong pagkumpos-kumpos o kanta. Ang tungkol kay ko aning balaya. Murag nagmansyon sa mga unano. Abi nimo bay. Bag-o pa kong nahuman ani akong gikompos. Mao ba? Pero Nya, ako imong pagkantahon na na. ika ako imong singer. Mao ba? Pasikaton ti kag apil. Salamat. Eh bay, Ay, sige. atanaw ko na tong lyrics. Unya na lang. Igabot ko dito kay adto to ikanta nila ni Tatay Pisot ug Alimukoy. Ay, sa Kay ato makauyo ba? na si Tatay Pisot, muhatag na kwarta. Mao ba? Kaya eh, dato ra ba kay sa Tatay Pisot bay gibantog man sa na nga grabe ka kortahan gid sa diya ning naning lugar ah. Mao gani nga nagkompos ko kanta para niya. Mao ba? Pero ikaw ang singer. Oh, kana. Salamat mo upad gid ko sa pag-asinso nimo ba. Mo kuyog gid ko maasinso sa ko kay mahimo naman kong singer sa imuhang compose nga kanta. Composer, singer. Oh. Ato na. Pre, oh. Ko pre. Pre, kiniagi ka. Ah, unsa man ato ko pa merkado unta? Kay mangumpra ko ba? Ah, ako pre ba na ako'y pangutanan mo pre kay Ah, unsa pangutanan mo? dire sa tong barangay pre kay paniog mo gyud nga. Kuan na jud ka ba kanang sapian na nya. Ah, oo. Dagko lagi kagalahan. Kalayan sa pre. Giigo gyud ang imong mga pangwarta pre. Oh, kalayan kalayan sa kay salamat kay pre kay naka kabantay sa deka. Imong mga panginabuhi ba murag gi sapak kay ba murag giswerte kag mayo. Kalayan oh, kalayan. Nya pre. Say pangutanan nimo. Dinis tong barangay pre ba? Ah. Waka wakay plano nga magpatuloy. Grabe ha. Yo pre, imo lang jud ay akong ipahapit diri kay kana ra imo ipangutana no unsa no. Ako na gipangutana pre kay basin og mao ba hinungdan sa imong pagkaswerte na imong pagkapisot o Ayos kay pre kay madunggan ta sa mga silingan. Ato agi pala kanang na kanang wa kay bawo nga mga silingan. Bitaw gitawag ta ka diri si Kisikrito ta Dili ko pwedeng magpatuloy. Pre, kay di na ko pwedeng Ako na mo tik-tik na itong barangay pre. Ayun, sapa lagi madunggan ta silingan. Usab taong ka. Oy, magsigo ko man ang ibon sa awon doon. Bay, pre. Usab taong. Mayang buntag kaninyo pre. Oy, mga pre. Nalingkod pre. May ginaabot to. May ginaabot to, pre. Eh, Dako kayo kuan. Are, pre, may ginaabot to kay pre. Putol lang mong istorya kay way klaro ang istorya Lagi, na. kinisit siya pre. Gipaadto ko sa ila ha kay gibantog man sa ni kay nadato naman sa ni Oy! tungod sa pagkakumpos. Atay pre. Ate, tanawa ang mga ari Ikay, oh. ikay nagkumpos no kanta nga kana ang gitawag ro kana nga akong katong kung ako yung mga sawa. Oh, At siya. yung ko. Ako ay compose pero sila akong gipakanta. Pero ang kwarta, Composer ka pre. Oo. Karon Na, na ni. Ako pre, singer sa ko. Ah, papatana siya. Balaw ko pre kay mga senior mo gyud mo. Ay, pre kanang morning ari may kay. Sa akong compose nga kanta para imuha ni. Yes! Ate ko pre. Yeah. Ate mura di kasi Leo Marcos pre. Oh, Buka to si Paris Interlope. Nya, ang nakanindot pa jud pre. Ang nakanindot pa jud ani iyang compose kay kumpare ta ako pag iyang gipakanta. Siya ako imong singer. Dota ni. Minanik. Musika ta. Oh, oh patay. Pareha din na kay kanta siya sikat na kay siya kay buhatan kanta tong diwata mo daw baka. Kana kana pre kay gibuhatan day ko matay pre ako murag sangko sa langit og pasalamat pre kay duna day ko kumpare nga kinasingkasing yung mibuhat og kanta ba. Kung makauyon ko sa lyrics pre, murag kini ang presyo ni pre, akong ihatag ninyo. Timing Pre, tawa na basta ano ko. makauyon ko sa lyrics pre. Nya makauyon sa ko sa tingog sa akong kumpare. Ikaw man kay nagkompose pre. Ako'y Nya ga-compose. siya siya mo singer. Singer, ha? Tay. Kada sa nimo gi-compose? Kaniya pa na human tulo ni kadlok 3 ka gabi na ko gi. Ah, grabe. Kubirta Gi pulaw nga gyud. Gibuhan yun ni mo day pre. Estuhan yun nimo balik 5 pre, wa kay tugtog siguro. Wow! Taha kay mo sige buhatan kanta. Bibi, pre, protesting ko kanya. Sunod sunod imuha na po. Unya ra, kung makauyon kay ko na pre, promise ko ninyo pre, ako na palito ng kanta ha. Ipa-album ko na pre. Oh. Pareha lagi kanta. Pareha lagi kanta diwata lagi kanang gibibuin na karon mo daw baka na yung nao. Bisa kanta kayo. Kanta kay basir na. Basahan na, basahan. Iya ra. Pre, Dila ka pungog sa kasika. akong i-record pre kay para ma, ma makuha nyo na ako ba ang kanindot sa nindot ang lyrics pre. Nindot kayo eh. Ako pa nga tanang compose ako. Batay nindot gid dahagi day pre. Okay ka na, kaya na, kaya na. Yeah. Eh, rolling action pre. Anugon anugon si Tatay Piso Leon. Matud pa ni Ali ang tik-tik-tigo mo. Tanood na! Dagon sa Tanood Amerika, himuong porbora. Itira sa kanyon, ibira sa China. Tanood na! Tanood na! Tanood na! Si nindot. Asa may nindot ang kanta ha? Paminawar ako no, di ba kanindutan? Anugon anugon si Tatay Piso Leon. Balik na. Matud pa ni Ali ang tik-tik-tigo mo. Tanood na! Dagon sa Amerika, himuong porbora. Bala sa kanyon itira sa China. Tanuod na, tanuod na. Bugal-bugal man yung pre. Bugal-bugal na imo. Pre, tinuod yun, bugal-bugal pre. Sa Manila ka na kung kumpare. Tinuod na. Ayaw, pre. Bugal-bugal na, pre ba? bugal-bugal. Dili man ako bugal-bugal. Ay, ikaw naman ko Ako pre, kanta. ako pre ni saa ko niyo kung mag-ayon ko si lyrics nga ako ang ko mo hatagag pahalipay. Unsa na bugal-bugal man ninyo ha? Ha? No, no, Kauna na no, ninyo no. yung Dili lagi. Ayaw, pre. Ay, kasubo Tinuod na ko, pre, tinuod na pre. Una una. Bugal-bugal Kumpare na. ta. Bugal-bugal, bugal-bugal ni ni, ni background sa kay tanuon na, tanuon na. Pagsikhon ta mo noon, ha? Ang imong ganda pa nga to. Siguro inyo kong gisabutan tulo. Dili lagi, pre. Pakugol Pre, mo tuloy yan. Ayaw, pre. No, no, Kay no. Juan lagi may labot. Kano kami may nagbugal-bugal? Kasi may Sama nagkompos. na yung magkompos pre. Siya may nagbugal-bugal siguro nimo, pre. Oh no! Dili kami. Kinakanta pre. Nga nung yapil nyo akong pangalan na. Nasuko nyo akong kumpare. Yan ako nung imo masakong gate. Dangan-dangan. Kung sabon mo ko tulo. mo kanta. Wag ko labot pre. Nasuko, wag ko labot, pre. Abot ikaw ba nagkanta? Ikaw gani ko kanta kisugo rin ko. Ikaw na may mga ikaw pa ng background. Nga nung yapil mo akong pangalan. Nasuko nyo akong kumpare. Nindot pa paminaw nang gud ang Sa nindot, asa minute ato? Ikaw ba? No, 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 no. Bakit pago nimo? Pago mo. Imong bungkago na mo pagkakumpare. Ikaw magdagdangan. No, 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 no. Nagkumbos ra kay ta kanta gikulatan.